Mao ni hinatag hapon sa tiguang nga isip halipay sa akong frame nga gihimo para niya. Okay guys, so nindot nga tabliya. Okay guys, ato ni himuong tabliya nga nindot pagka himo nga lami higupon kabilin sa kong nanay kay how to mo tabliya sa una. Ako'y isul gibinlan. Okay guys, pabo guys oh. Okay. Sangag na tala. Mao ni paghimo og tabliya. Mao ni siya ang kakao, lisos tabliya. Lisos tabliya. Kakao lisos sa lisos kakao. Mao og tabliya. Mao ni kakao. Guys. Okay, may maning probinsya kay kung saan lay sugnod guys. Awan ninyo. Kasi klase ang sugnod. Ano eh. Ukay. Mailan ni maluto guys kay wala na mubuto guys. Nay kapakapakaan dungog ninyo. Pag wala din nang pakapaka, nya itom na siya. Hindi ko kayo pagod kayo, sa igo-igo ra. Pwede na haonon. Kung nanay ani maayo mo luto. Og timpla og unsaon na may nindot ang resulta. Okay guys, og ang ibinlan ani guys, naa sa mong silingan, gusto mo palit og tabliya, ako lang special mention niyang ngalan aron katabang ko ta. Muna tinun-an sa kong inahan si Bisoy, si Quintis, sa asang suki na nakasunod na sa suki sa kong inahan. Kaya muna gitun-an siya sa wala pang matay akong inahan. Di na kaayo makahimo, siya magi-train. Huwag ka na karon, hiram nyo pa niya kaya akong inahan sa una, sila asa to dong. Kinsay suki ato, tibok munisipyo, tibok loon, ilado to, kundi ilado mga pagka-artista, kundi mga himuay o tabliya. O gali pa sa Labaw, anak ko soon, yung maayo po mga tabliya, ako po nang i-advertise ninyo si Rosie Ibanez na sa Metro 12. Inahan nyo na, maayo na ang tabliya, kay gibinlan po na sa kaalam sa akong inahan, mga kaigsuunan. Okay, salamat po ko aning akong tabliya, akong liso karon ngay ako lang i-prebon yung maunig hinatag sa tiguang, pero di lang ato nga lang tiguang kay murag lain man so nga siya ngalan kay nakailam ko adto kay tanto na kong balik dito og lagi mo siyang frame na amigo na mi kailan ako si Mamay Pasing Laniba ang pangalan to sa taong Loon Bohol buotan to nga tiguang. Itagaan ko niya og pahinungod sa kung hinimo nga frame sa iyang picture nga daan o kalaan o kanhi mga handumanan sa kinabuhi guys. Okay guys, mo ni forma sa naluto na ito ni kuan guys. Ihaon na nato ni kay pabugnawon niya ato ng pakpakan taod-taod. Okay guys, ina luto na. Okay, pakpakan dayon galingon na to ni karon di malu. Okay. Dere. Sulod na to ani. Bugnawon na nya pakpakan. So di ko guys kaya ito ng sugdan ang paghimo og tabliya. Guys, mo na ni ang kakao ato ng panitan guys. Mananing panit, ito na po ning galingon sa atong galingan nga manual. Sumala og panit, mao na ni siya pinanitan na ni pero ato pa ning taphan mga kaigsuunan. Aron ato nang magaling ni ta di madugay. Okay na. Sige, taphan ako. Tanaw mo tahop ko. Sige. Taphan na. Is mao ni magtahop. Ani. Taphan na to. Aron limpyo. Limpyo na, diri na pita. Limpyo. Okay guys, so managtahop. Ato na ning galingon, limpyo na. Yun na. Okay. Good karon, di na kumingog guys. Di akong gamit o guys kay naing mga puol ko na paminawon guys. Akong usbo ng ako nilain mga kagwapo
O in short, kagwaps or guaps. Muna ni ako muna akong ikuan sa akong vlog. Okay, guaps, mga kagwaps, magaling na ta kagwaps. So sundi ko ninyo kay na mga sikreto ani ganiha kung gihatag tip ninyo nga ako'y nga gihatag ninyo nga kung mailan maluto na ang liso sa kakao kanang wala nimo buto-buto. Ya luto na na. Kani karon sundi ko ninyo ayo ko wagi kay naya kong ihatag ninyo nga sahibaw o sikreto nga dili mabuak ang inyong tabliya og dali. Bisan pag idakdak dili mabuak to og tunawon og init dali ra mahilis pero matigputig pod o maunsa dili gahi permi. Okay ko ba? Okay mga guaps. Sugod ta galing ng guaps. Okay. Sulod. Magaling na ta sa atong tabliya. Ayaw mong biya kay natay sikreto mga higala, mga guaps. Mga guwapa, mga kagwaps ko. Ano na. Galing na. Kainom talong tabliya, kagwaps or guaps. Mga guaps. Ano po, sige na lang guaps mo. Okay, tabliya. Okay na no. Kita nyo. Siya. Okay, guaps. Guwapo-guwapa. Kagwaps, humana og kuan ato na ning hulmaon og mauga-uga ni. Ug akong ihatag nako tong giingon ako inyong sikreto nga ang tabliya di mabuak og dali bisan pag dakdak. Kay og di ninyo himuon ninyo ani nga akong itudlo ninyo, dali ra matipak inyong tabliya og inyo ibaligya so silupin tipak dayon. Kini sundi ko ani kay ako itugan ninyo kung say sikreto nga di mabuak ang tabliya. Human ini ito nang i-demonstrate ninyo. Okay. Okay mga guaps. O gana. Mga nagikan sa pagaling mga 5 hours 5 ka oras ngaron mga tiinit o bugnaw 5 ka oras pero tiinit dugay pa ni mauga dugay pa ni mauga kasi nga mama kinamahan na mo na panahon nga akong gingon ako mga guaps Tessa mo explain sa kung unsa nang guaps mga guaps kay ang akong kuan pasabot sa mga guaps ang akong mga subscriber mga guwapa o gwapo mga guaps instead of kanang guys akong usbon o guaps mga guaps kay di nang kay kapareho gwapo limang ko pareho ninyo kay tigulang naman ko guaps ra o akong isulti niyo ta akong isulti instead sa guys sabot tuhan dali. Okay guaps mga guaps kung giusab ang guys o guaps pero di walay kay kanang kapareho limang ko gwapo kay tiguang naman ko o akong ibase ang tiguang mga katiguang mga kagwang so di pwede kagwang. Okay guwaps mga gwapo gwapa. Okay mga kagwang awli kagwaps guwaps dai ato na sugdan ang ingon ninyo nga sikreto mo ni mga guaps o kayo na to mo ni sikreto nga o kayon gikan sa pagaling mga 3 hours og bugnaw gikan sa pagaling o kayon pero tiinit kadlawon mga 12 oras usa pa ka makaukay karon kay tugnaw man ukay na ko 3 ka oras ra ipaman ani ukay masahon pag yun pag magmasa ani umauga na gyud umauga na pud taod mga 60 minutes media oras bisa ka oras ali nakabot sa oras mga 30 minutes media oras mauga na ni usa pa hulmaon kayon sa media oras depende na pwede kubot media oras ya hulmaon na mao na panahon na nga mugahi di na mabuak ang inyong ano sikreto dia
Okay. Okay, guwaps. Mga guwaps. Wala ni resulta sa pagmasa, mubalik siya basa. Mubalik siya basa, guwaps, mga guwaps. Balik og basa. Mo na sikreto diha nya. Basa man di man nimo hulman nimo balik mo distansya na pud kag kutob mauga na pod mga pila ka minutos mauga diha na. Di na ka magsugod na og hulma. Mo na sikreto diha nga di mabuak ang itong inulma nga po. Inulma nga tabiya bisan pag ibundak. Ibaligya. Okay balik ko basa unya na pod taod. Okay na tapos ng masa unya na pod hulma. Hulma na itso humana na dayon. Humana dayon. Maghulma na guwaps, mga guwaps. Okay, tangan nagdahon ang hulmaan. Aron di mo pilit. Kaya okay na. Kay mga 60 or 30 minutes na kan sa pag ukay. Wala. Mana siya pwede na maghulma. Okay. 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 Hulma na. Sunod. Sunod na ni. Okay. Tunuman. Hinay lang. Okay. Ups. Nanahuman ako hulma. Pani mauga pa ato na paning paughon ato na tuning mauga ug pagkauga na ni ato nang kuha og dahon lang nasa ibabaw guwaps mga guwaps ato nang kuha og mauga na dayon pwede na pustog silopin og ipanghatag og ibaligya pwede pod og dili hinatag kani hinatag man ipanghatag to ni og ni mga ayo. Sige paboto na to og uga na ni kaya itong i-testing og dakdak og mabuak ba. Okay guys, ug ato ni pagpakan ang dahon guys nga ibutang sa ibabaw kay aron di mo pilit sa hulmaan. Ug kato nga tips guys nga akong gihatag ninyo mao na to sunda guys ang inyong tabliya sama ini nga gahi dili matipak og dali. Ug ato ni pagpakan guys aron makita nyo kung unsay resulta. Okay guys, ato nang sugdan og panit guys. Muna ni guys, so panitan na nato mao ni siya. Ni siya atong hinanayag panit guys. Guys, guwaps sa day. Limot na tayo. Okay, mga guwaps, selo ako nga usahay mabalik ko guys kay dili kalikayan ining bag-o pa ta ni usog o mabalik yun usahay. O akong paningamutan nga guwaps na yun pero mabalik lagi. Sorry lang inyo kung mabalik akong sulti kay dili pagid ko kabisado sa guwaps kay basin nagkaingon mo nga unsa man ning tawhana nga mo istorya mo saad di man mo tunong mabalik man gud sayang giingon nga guys. Pakpak guys atong kita guys pakpak guys panglahon sa saging. Okay guys, kita na to kung ano piting gahian na guys kuiba guys ito yung hagbong guys wag yung mabuak magwantang ilaklak na to gayo ang buak ikon kayo ilaklak po gawin na to wag mabuak ano yung sikreto guys nga ang tabliya ang gahi dili matipak basta kay sundon yung mga kong gihatag niyang proseso tips nga saan paghimuog tabliya kasi pagluto nga dili mo mapagod ang inyong tabliya yun yung paboton nga mo undang ang iyang buto-buto pagpaka sa pagsangag o kini pag human pagaling ninyo na pong paboton nga maugaw-ugaw sa hulmaon o masahon o hangtod nga mauga na po ito kung magmasa pag mga inyong masa mauga na sa usapan yung hulmaon umon yung resulta.
Og thank you guys for watching my channel and please subscribe. Once again, good day.